Patay ang usa ka 27 anyos nga lalaki samtang samdan ang asawa niini. Humanadaro sa usa ka sakyanan ang ilang tindahan kung asa anaa sa sulod ang mga biktima sa Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Samdan sabang anaa sa upat ka mga sakay sa maong sakyanan nga mga empleyado sa gobyerno. Ani ang detalye. Maayong pagkaguba ni ining tindahan, human gibanggaan sa usa ka pickup truck nga nahimutang sa kirid sa kadalanan sa barangay Venus, Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte pasado alas 3 sa hapon adlang Lunes. Halos matumbasab ang poste sa kuryente nga anaa sa tungod sa maong tindahan. Samtang maayo sab nga pagkahayang sa kirid sa maong balay ang maong pickup truck nga nakabangga atol sa itabo. Gideklarang dead on arrival sa ospital ang 27 anyos nga lalaki kinsa nagpahulay sa maong tindahan, samtang samdan ang 28 anyos nga asawa ni ini nga gilayong ipatambalan sa ospital. Gidala sab sa ospital ang 39 anyos nga lalaking driver sa mong pick-up. Lakip ang laing tulo ka mga sakay ni ini kinsa pulos empleyado sa Department of Human Settlement and Urban Development sa Region 9. Nasayran nga misulay og overtake ang pick-up sa mong lugar. Apan nawad-an og kontrol ang driver, gumikan na sab sa kadanlog sa dalan. Overtake siya sa isang sasakyan, and then dahil medyo malakas ang ulan, mga oras na yon, medyo matubig po yung daan, parang nawalan siya ng control sa sasakyan. Kasong reckless imprudence resulting to homicide, serious physical injuries, lakip damage to property ang posibleng atubangon sa driver sa maong sakyanan. Ginaasikaso pa sa kapulisan ang ipahigayong settlement sa mga nalambigit sa insidente. Ginasuwayan pa makuha og pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao ang mga kabanay sa mga biktima. Lakip na sab ang tagdumala sa maong departamento sa gobyerno kinsa sab na nag-iya sa maong sakyanan nga nakabangga. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.